ug karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Awit sa lilo. Dili ko makalihok, Dad! Biya, ayaw paglangas. Basig masuko, samot sila. Nato, Abay, malon, tabang, bay. Bay! Daan, pero daan niya, bay, oy. Ano, katipon nila. Ay lang mo paglangas, di abay ha? Ay lang mo paglangas. Biya, ay lang Pangayo mong pasaylo sa ilang hari. Marlon, pangitag paagi nga. Matangtang mi diri. Uy! Oh, usaon mi ninyo! Abay, malon, abay. Tama. Ano, pinagpapastay nila, bay. Marlon, pangiwa sila nga dili mi sinutan. Biya! Agoy! Bay, abay. Sa umina po sila sa Marlon, Uy! tamaan na Uy, rin! basta kumakaubanan! Uy! Na, samot! Nakamatas lula! Nawa na! Sapa na ni! Ala! Ako sa ilaw sa bukod. Mga isda, mi. Ha? Ihabol! Na sila sa tubig, sa dagat. Uy! Patay! Agoy! Wana! Ihumol! Dito ka! Tingnan ka! Kung gusto kang mamatay, ikaw lang! Hoy! Hoy! Pangungo sa tribo! Unahan ang tiguang! Paglumos! Oy! Ayat na! Ako ng lula! Abay, Buster! Ako ng lula! Ayaw, tango ba nung siya, bay, ha? Gusto ba kumukilaw, isda, bay? Boss! Ay lang sa taon, apila ng akong kauban, sir. Kala ka na nisinggit. Ay, nagpatya, ha? Ay, na, si apila, sir. Pili kami! Ako patayin sila! Ha? Pumili! Kaaway! Sila! Agod! Kinsa man ang inyong mga kaway? Ha? Agod, pangayo magpasaylo! Uy, pangayo magpasaylo nila! Nakaso ako sa Exxon! Pangayo magpasaylo! Boss, maluwi ka nila, boss. Nangayon na silang pasaylo ni mo. Pasaylo na sila. Sige na, pasaylo na sila. Nangayon na silang pasaylo. Ha? Usa, di ka makapasaylo nila? Oh, uy, ay lang ko biraha, boss. Ay lang ko biraha. Lagi-lagi mo kuyog, lagi ko. Ay lang ko biraha. Oh? Oo, boss. Marlon, pagbayad ka ng imong pagpaniguro lang og imo, ha? Magbayad ka! Kante kasi mong oro. Kung gusto kang mamatay, tuwad yung tubig ug paglumos. Saan ni tanan ni Marlon? Saan ni mo tanan Marlon? Manong na, maninipan ko. Ikaw man ang nanagit o usa sa mga ito na tao. Tapos kang tiguang nga ka. Sa tayo ka na ako, makagawas ko din sa pokot. Abay! Abay, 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 abay!
ang nasa unahan. Oh, Awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. tuod! Nagbuka ng tubig! Lawa na Lola, mamatay na nyo tayo eh. Unsa magkahanap na sa ilaw ng tubig, Lola. Mga piranahan na nagana. Puno na nagkitwet. Mauna kinilagatong katapusin. Hindi mo gusto mamatay, Daddy. Mga bata-bata! Mahanda mo! Nagkatuon ang bukal ng tubig! Hilom lagi tiguan! Hilom! Bus! Bus! Na ngayon nagtabang ako makauban, bus! Maluoy taon ka, bus, oy! Hindi ni mahimo! Ay, kaloy! Lola! Nagkadulang nagbukal na tubig. Dili, may mananap sa ilaw sa tubig nga nagpaingon nila. Nagbukal ang tubig. Kanyo na, ang bilang imong bangkawi. Huwag mo dola! Huwag mo dola nila! Ayaw! Ayaw ko sa ako makawan! Kung kinsa man nasa ilaw sa dagat! Ayaw niyo kung saan ako makakawalan! Kadulagin sila sa amo na imutangan. Magandang to. Kinibang ka. Ayaw lala! Panalimdan ko ka mo! Ayaw mo kamalakag iya! Ulungan ta mo! Kung mamatay mo, mamatay sa ko! Ha? Kaon! Iya! Hulong mo! Ay, may gunsa! Hulong! Uy! Unsa man ang ituyok na mo? May... Ha? May isda sa ilawom sa dagat nga naglibot-libot na mo! Ha? Kaway! Lula! Kaloy! Biyong mo ang inyong mga mata! Dali! Biyong mo! Uy! Unsa man mo? Palayo sila! Ha? Uy! Buhi, mami! Ha? Oy! Wala nagbukal ng tubig! Wala! Ha? Wala nagpalayo lang sila! Agay! Ayaw ako yung bunlota! Magsawa manasag ko ninyo, ha? Hoy! Hoy! Buhay lang ko liyo! Buhay ninyo! Ako na lang ang pasya ako. Ilong, Lola, ilong! Direksyon kay Boss Marlon. Para rin siya mga nilang sa daan. Kaya kayo lagi mo lang ang tulay. Ibalik ko rin na balik ko ngayon nila. Usa ka lang yun, ha? Tigwa nga ka? Ha? Saba ka na! Humayog pa! Yun na natin mong apo na! Ngano, magkot ka dyan. Hindi
magtubo sa akong Eh, apo. lula. Ayaw na pagtupag nila, lula. Kami na lang ako, ha? Ayaw lang sa akong apo. Hinom, tiguan! Ay, naging pangamong! Boss, ay na lang sila pasakot ha. Ang ganahin mo kao nila ang inyong mga kaaway. Kuha naman, nagpalayo naman. Unsa ka na matahas mga tao? Ha? Say, Ay, kahong, kahom? Ha? Di tawag ko gamahanan, boss. Oy, sikiyo ako. Kung anak kong mananagat. Ay, kahong. Ha? Say, Unang higayon, sumiyatras ang mga kaaway. O tuon ni Nemo, kay imo ang ibabagan sa lihan ng mga tiyang kayaw. unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.